tema nga buot nako ipakigambit nining atong panagtigong karon gitawag og kadaugan. O ang uluhan sa atong pagpamalandong mao ang kadaugan diha kang Kristo. Ang teksto nabasa na ganiha ug ang katuyuan niining atong pagpamalandong karon mao ang pagpalambo sa atong kaambuhan nga dili kawang ang kahibalo ug kinabuhi sa pagtuo kang Kristo tungod kay kadaugan ang idulot niini. Dili di ay pakyas, dili di ay kawang, dili di ay walay hinungdan ang atong kahibalo o pagtuo kang Kristo tungod kay kadaugan di ay ang kahulugan niini alang niadtong nakamaton sa kahibalo o pagtuo sa atong Ginoong Jesucristo. Ang kadaugan nga gitumbok ni Apostol Pablo nining atong teksto naglambigit sa kahigayunan sa pagsangyaw sa Ebanghelyo, ang maayong balita sa kaluwasan. Kini nga kahigayunan gipakasama ni Apostol Pablo o puntahan nga giablihan sa Dios alang kaniya sa pagsangyaw sa Ebanghelyo, sa pagsangyaw sa pulong sa Dios. Ug atong masabot nga nakita niya ang kahigayunan sa pagsangyaw sa Ebanghelyo sa lugar nga ginganlan o Troas. Ang Troas usa kadapit sa Asia, o kung atong basihan ang biblical map, naa kini sa northern side sa Ephesus. Ang puntahan nga giablihan sa Dios o kahigayunan sa pagsangyaw sa Ebanghelyo dili pagkasabton ingon nga walay mga kalisdanan o mga babag nga atong hisugatan o atong maaguman. Maisip man nga inablihan ang puntahan sa Troas alang sa pagsangyaw sa Ebanghelyo, ikaduhang Korinto 2:12 sa atong scripture reading, apan nahimong babag ang wala pag-abot o pagkitaay ni Titus o ni Tito or Titus o ni Apostol Pablo dito sa Troas. Angay sa itong pamalandong usab nga si Apostol Pablo nagaisip ni Tito o Titus ingon nga iyang igsuon. Kapan ang kahulugan nining maong panagsuo nila dili tungod sa unod o sa dugo, kundi espirituhanon nga panagsuon nga mao ang pagkaigsuon diha sa pagtuo, sama sa atong kahimtang karon nga mga managsuon diha kang Kristo tungod kay kita nagatuo man kang Kristo. Nahimong babag ang wala pag-abot ni Titus, ni Titus o ni Tito. Nahimong kining babag ang iyang kapakyas sa pag-abot sa Troas aron ikitan siya ni Apostol Pablo. Nganong nahimo kining babag tungod kay ang kapakyas ni Apostol Pablo pagpakita o pagkakita ni Titus dito sa Troas, nahimong kabalisa, nahimong kabalaka ni Apostol Pablo. Sa panahon ni Dr. David Lowery Jr., kini kuno nga kabalisa giisip ni Apostol Pablo tungod kay nasayod siya nga si Tito nagdala og salapi nga ihinabang ngadto sa mga nanginahanglan nga mga kabus nga kaigsunan sa pagtuo dito sa Jerusalem. O daw nabalaka si Apostol Pablo nga lagmit gituli siya sa mga bandido
sa iyang panaw paingon sa Troas. Dinhi atong masabot nga niadtong mga panahon na diha na gyud ay mga karaan na gyud ay mga bandido, karaan na gyud ay mga tulisan nga mamanhig niadtong nagbiyahe sa kadalanan aron ilugan sa ilang mga kabtangan o unsa man nga mga butang nga ilang pahimuslan. Kini nga kahimtang nga wala pagkitaay ni Apostol Pablo o ni Tito didto sa Troas naghatag og kabalisa o kabalaka ni Apostol Pablo. O tungod niini wala siya magadugay sa Troas, gani nanamilit man siya sa mga katawhan sa Troas aron moadto sa Macedonia. Ikaduhang Korinto kapitulo 2 bersikulo 13 sa atong scripture reading. Ang Macedonia atong masabot nga lain usab nga inablihan nga pultahan nga nagkinahanglan sa labing dali nga pagtagad nga masangyawan sa ebanghelyo. Masabtan ta kini sa kasaysayan sa panaw ni Apostol Pablo nga didto siya sa Troas. Nga usa ka gabi niya na sa didto siya sa Troas, nakita niya ang usa ka pananaw diin may nanawag kaniya nga taga Macedonia nga nagkinahanglan sa panabang. Sa iyang pananaw nakita niya nga may taga Macedonia nga nanawag kaniya nangayo sa panabang. Ato kanang mabasa sa mga buhat kapitulo 16 bersikulo 9 ngadto sa 10. Og lagmit mao kini nga higayon og hinungdan nga mibiyak si Apostol Pablo sa Troas og ning adto sa Macedonia. Ikaduhang Korinto kapitulo 2 bersikulo 13 sa atong scripture reading. May misyon man si Apostol Pablo sa pagsangyaw sa ebanghelyo didto sa Troas apan atong mapangagpas nga mas gikinahanglan siya sa Macedonia. O ato usab nga masabot nga dako-dako nga pultahan ang giablihan alang sa Macedonia. Gani kung atong tanaw na kasaysayan sa mga magtutuo sa Macedonia, sila nagmalambuon sa ilang pagtuo sa Ginoo. Sa gikaingon ko na ang inablihan nga pultahan o kahigayunan sa pagsangyaw sa ebanghelyo dili pagasabton ingon nga walay mga kakulian, walay kalisdanan o mga babag. Gani atong masabot nga ang kabalisa ni Apostol Pablo nga wala niya ikita si Titus o si Tito usa ka babag nga matawag nato minor lang nga babag. Iyano lang dili tanto tingali bugat nga babag. Kung atong itandi sa mga babag nga gisugatan ni Apostol Pablo sa iyahang pagpangalagad sa pagsangyaw sa ebanghelyo didto sa Macedonia. Mas grabe ang mga kalisdanan o mga babag sa pagsangyaw sa ebanghelyo ni Apostol Pablo didto sa Troas kaysa Macedonia. Gipanglutos sila. O ato kanang mabasa sa ikaduhang Korinto kapitulo 7 bersikulo 5. Apan bisan pa niini atong masabot nga ang kalisdanan alang kang Apostol Pablo dili lisod. Ang kalisdanan dili isipon nga lisod. O ang mga babag dili himuong babag sa pagsangyaw sa ebanghelyo. O kini usa ka pagtulunan alang kanato nga mga nagatawag og Kristiyanos. May kasayuran kita, may kahibalo kita sa pulong sa Dios. May kasayuran o kahibalo kita sa ebanghelyo sa kaluwasan. O ato kining nasayran, ampo nato ang kahibalo tungod kay nagkidot-dot kita sa Dios, nagtuon sa iyang pulong, na malandong niini, nagkutlo
pagtudlo og mga pagtulunan hinungdan nga duna gyud kitay kahibalo sa ebanghelyo ug ang maong kahibalo gihatagan og gibug-aton ni ining atong teksto nga angay gyud ay ipaambit sa uban. Dili santuhon ang mga kalisdanan o mga babag nga mahimong atong isugatan sa atong tinguha pagsunod sa kabubuton sa Dios nga mao ang pagsangyaw sa iyang pulong ang ebanghelyo sa kaluwasan. Nga ano man dinhi sugdan ta ang pagputlo sa mga pagtulunan nga mahimong atong mahagpat sa atong scripture reading o sa atong teksto nga pamalandungan karon. Una nga pagtulunan mao nga ang Dios naggiya sa magtotoo ngadto sa kadaugan. Ang Dios nagagiya sa magtotoo ngadto sa kadaugan. Kung atong masabot nga kung Dios na gani ang magagiya sa iyang katawhan ngadto sa kadaugan, wala gyud kini paltos. Doon na may mga kalisdanan apan dili kini makapunong pagkabuot sa kadaugan. Mao kini ang dayag nato nga masabot sa bersikulo 14 sa atong scripture reading, 2 Corinthians chapter 2 verse 14. Matod ni Apostol Pablo, nagpasalamat siya ngadto sa Dios nga kanunay nagagiya kanato ngadto sa kadaugan pinaagi kan Kristo. Sa panahon ni Dr. Craig Keener, kining maong panultihon nga nagpasalamat si Apostol Pablo sa Dios sa kanunay nga nagagiya kaniya og sa iyang mga kaubanan sa pagsangyaw sa ebanghelyo ngadto sa kadaugan pinaagi kang Kristo. Nagpasabot nga ang giya sa Dios ngadto sa kadaugan pinaagi kang Kristo gipanag-ing sa usa ka style. Sa English nga pinulungan usa ka style, sa atong pinulungan usa ka estilo kun pamaagi nga kagawian sa mga Romano nga sundalo nga nagpakadaog sa gubat. Kung ang mga Romano nga sundalo magpakadaog sa gubat, hatagan sila og pasinugog pinaagi og usa ka prosesyon sa ilang kadaugan, og sa mao nga prosesyon ang ilang commander, ang ilang general sa kasundaluhan ang manguna nga daw giya sa maong prosesyon ug magsunod kaniya ang mga kasundaluhan ug ang ilang mga dinakpan o mga bihag. Imagine na ay general nagsakay og kabayo, unya naay nagsunod nga mga kasundaluhan nga nangabayo, mga kasundaluhan nang ilakaw nga nagdala og espada, nagdala og bangkaw, nagdala og tameng, nagpared, nagprosesyon ug human sa mga kasundaluhan anaa ang mga karwahe, anaa nagsunod ang mga bihag o mga dinakpan nila sa gubat. So ingon niya na ang pananaw sa prosesyon nga gitumbok ni Dr. Craig Keener niining maong panultihon nga ang Dios maoy nanguna pinaagi kang Kristo sa ngadto sa ilang kadaugan. Gipanag-ing nini ang naandan nga pamaagi sa mga Romano diin ilang hatagan og pasidungog ang nagmadaugon sa gubat nga ilang mga kasundaluhan. Kini nga pagpanaging gipakasama ni Apostol Pablo o prosesyon sa kadaugan sa Dios. Mura og imbis general kasundaluhan og dinakpan, dinhe gipintal ni Apostol Pablo ang prosesyon sa kadaugan sa Dios pinaagi ni Kristo. Nga sa panahon ni Dr. David Lowery, ang Diyos pinaagi ni Kristo ang nagmadaugon. Siya ang general, siya ang madaugon nga conqueror o nanguna sa prosesyon sa kadaugan o nagsunod na lamang ang mga dinakpan o bihag nga mao ang mga kabig sa pagtuo sa gisangyaw
nga ebanghelyo. Ato kanang matandik sa Efeso kapitulo 4 bersikulo 8. So niini atong dayag nga masabot nga ang Dios di ay maoy nagmadaugon pinaagi ni Kristo. O ang prosesyon nga gihimo alang sa pagpasidumog sa Dios o sa atong Ginoong Hesukristo tungod kay nagmadaugon sila sa pagkabig kanato, pagdakop kanato, pagbihag kanato ngadto sa pagtuo alang sa kinabuhing walay katapusan, pagtuo alang sa langit, pagtuo sa kaluwasan gikan sa kasalanan. So kita ang mga dinakpan. Apan lahi ang kahimtang sa atong pagkadinakpan o pagkabinihag sa pagtuo. Kay dili kita dinakpan o bihag nga giprosesyon alang sa kaulawan, kundili apil kita sa prosesyon sa kadaugan. Sa kahimtang sa prosesyon sa mga Romano nga kasundaluhan uban sa ilang mga bihag, ang prosesyon sa mga kasundaluhan sa general o mga sumusunod na sundalo maoy bayhon sa pagpasinungog sa ilang kadaugan, ug ang mga binilanggo o mga dinakpan o bihag maoy prosesyon alang sa ilang kaulawan nga nangabihag nang pildi sila sa gubat. Apan sa atong kahimtang ingon nga bihag ni Kristo, mga dinakpan ni Kristo, wala kita magprosesyon alang sa atong kaulawan, kundi nagprosesyon kita uban sa atong Ginoong Hesukristo nga nagmadaugon sa pagkabig kanato sa pagtuo. Busa dili kaulawan ang atong pagsamot sa prosesyon sa kadaugan sa Dios tungod kay kini maoy usa ka bayhon sa pagpasidungog kanato nga nindawat sa Dios ug sa iyang bugtong anak nga si Kristo Jesus diha sa pagtuo. So apil sila sa prosesyon sa kadaugan. Gihubit ang ilang pagkaapil sa prosesyon sa kadaugan diha sa kahumot sa kahibalo, diha sa kahumot sa kahibalo nga ilang naangkon mahitungod sa Dios. Kahibalo nga mao ang ebanghelyo o pulong sa Dios nga ilang nagdawat o naghatod kanila sa pagtuo alang sa kaluwasan. So, as Christians, kung magpabilin kita niini, wala yun ay kita'y kapildihan bisan pa sa mga hagit sa kinabuhi, sa mga kalisdanan, sa mga pagsulay, sa mga babag nga mahimong mupahunong kanato sa atong panaw sa pagtuo. Dili di ay kini sila mga ang ato nagyong isilsil sa kaisipan mao nga pabilin kita nga makigdugtong sa Dios, pabilin kita nga magmatinohon sa Dios o kang Kristo Jesus aron nini nga pagtuo lahutayan ta hantod sa katapusan ang atong ginamithi nga kadaugan nga mao ang kaluwasan sa atong mga kalag, ang pagkalangit sa atong mga kalag pagdating ng panahon. Papaman dating ang panahon niya pamantaning kalibutan, anha na ni makita unya sa dihang mawala ta niining kalibutan. Kaya ang atong pagkawala dinhi sa kalibutan mauman ang atong pag-abot dito sa kahimayaan sa Dios kung dili kita mubulag sa pagtuo o magpabilin kita nga magtamog sa kabubuton sa Dios. Ang ikaduha nga pagturunan mao nga ang kadaugan sama og pahumot nga duha ang baho, dili baho kundi baho. Dito po din atong ginisaya kay ang baho generic na nga termino sa humot o baho. Baho. Oo. Ang baho kadto yung makalipong sa atong ilong ug sa atong utok. Pero ang baho mahimong duha ang kahulugan, humot o baho. Pero ang pagturunan nga atong putloon karon mao nga ang kadaugan sama og pahumot nga duha ang baho. Gipanag-iingan kadaugan sa pahumot nga duha ang baho.
O atong masabot nga duha usab ang gitumong. Duha usab ang gitumong nga magpakapanimaho niini. Una nga magpakapanimaho mao ang nagatuo. O ang ikaduha mao ang dili nagatuo. Ang una nga makapanimaho mao ang nagatuo sa gisangyaw, giwali, gimantala nga ebanghelyo o pulong sa Dios ngadto kanila. Makapanimaho sila niini uban ang pagdawat nga nakauyon sila sa baho tungod kay alang kanila humot kini. Ang ikaduha mao ang dili magtotoo. Mao kini sila ang nakapanimaho sa ebanghelyo o pulong sa Dios nga gikasangyaw ngadto kanila ingon nga baho dili humot. Ha? Dili baho o dili humot. O angay sa atong paghinumdom nga ang nakapanimaho sa ebanghelyo o pulong sa Dios ingon nga humot kini nagkahulugan o kinabuhi. Apan ang nagpakapanimaho sa ebanghelyo o pulong sa Dios ingon nga baho nagkahulugan sa ilang kamatayon. So patay gyud ang dili magadawat sa ebanghelyo, patay gyud ang dili magadawat sa mensahe ni Kristo, patay gyud ang dili magadawat sa pulong sa Dios. Alang sa mga nagatuo sa giwali nga ebanghelyo o pulong sa Dios, ang baho sa kahibalo mahitungod sa Dios humot. O gani ang mga magtotoo sama ka Apostol Pablo na himong pahumot ni Kristo. Di ay kung mudawat kita sa ebanghelyo nga giwali ka nato, ang maong pagdawat nato nagkahulugan nga humot ang ebanghelyo. Og sa maong kahumot sa ebanghelyo, kita nga nagadawat niini na himo usab nga humot. Nagpasan ba? Nahangan ang ebanghelyo humot. Kung ato kining dawaton takdan kita sa kahumot, ngano nahimo kitang karir sa perfume nga mao ang kaluwasan. Kaluwasan nga naghatod og kinabuhi. So, unsa may itong buhaton? Dawatan sa likway ta. Dawat na lang yun. So, humot ang ebanghelyo. O gani ang mga magtotoo sama kang Apostol Pablo na himong pahumot ni Kristo. O gihubit kini nga pahumot ingon nga sakripisyo ni Kristo. Sakripisyo nga sama sa humot nga halad ngadto sa Dios. Episo kapitulo 5 bersikulo 2. Pahumot kini alang sa kinabuhi. Ikaduhang Korinto kapitulo 2 bersikulo 16b sa atong scripture dili. Sama sa halad ni Noe nga ang Dios mismo nagasimhot niini uban ang kahimuot. Uban ang kahimuot. Ug sa mao nga kahimuot ang Dios nagasaad og kabulahanan sa tao. Imagine ang halad ni Noe gipakasama sa Dios og humot. Ang halad ni Noe na himong humot gisimhot kini sa Dios uban ang kahimuot. Kahimuot nga nagpataban og saad alang sa kayuhan sa tao. Naay prueba naa. Genesis kapitulo 8 bersikulo 21. Sama usab kini sa mga halad sinunog alang sa Dios sa kapanahunan ni Moises o sa kapanahunan sa mga magtuo sa Dios sa daang tugot.
Ang ilang mga halad sinunog alang sa Dios, gikahimutan sa Dios ingon nga pahumot. Naay prueba na Exodus Kapitulo 28, versikulo 19, Leviticus Kapitulo 1, versikulo 9, Números Kapitulo 15, versikulo 7. O nini gihatagan kita sa pagtulunan nga kanunay magtamod sa kahibalo mahitungod sa Dios tungod kay kini nga kahibalo humot. Ug ang kahumot nini nagadalit sa kinabuhi nga walay katapusan. Kini nga kahibalo nagpasabot kanato sa kaayo sa hustisya ug katarong sa Dios. Ug diin ang Dios may kahimot sa pagbuhat niining maong hustisya, niining katarong, niining kaayo. May kahimot ang Dios sa pagbuhat og maayo, paghatag og hustisya o paghatag og katarong ngadto sa mga nagadawat niining maong kahibalo. So kining maong kahibalo, kining humot nga kahibalo nagpasabot kanato sa kaayo sa Dios, sa hustisya sa Dios. Gani ang Dios mao'y manimalos niadto mga dinawdaw. Naglambigit usab kini sa katarong sa Dios nga mahimong atong maangkon o mapuy-an makinabuhi diha sa kinabuhing matarong usab. O niini kahimtang ang Dios may kahimot sa pagbuhat niining maong kaayo, pagpasundayag sa iyang kaayo, hustisya o katarong, siniadtong nagatuo kaniya. Naay prueba na Jeremias Kapitulo 9, versikulo 24, Jeremias Kapitulo 31, versikulo 34. Kahibalo usab kini nga maangkon sa atong pagpakigdugtong sa Dios. Hosea Kapitulo 6, versikulo 3. So, kung kanunay di ay kita makigdugtong sa Dios, diha sa atong pagpamalandong, mag-angkon di ay usab nato ang kahibalo. Aduna kita'y masinati tungod kay kini nga kahibalo, atong masinati diha sa pagsugot o pagkinabuhi sa kabubuton sa Dios. Kung may kasayuran kita sa pulong sa Dios o ato kining sugton, ato kining tamdan, magahatag kini kanato sa kasinatian kung unsa kaanindot ang magpadios. Juan Kapitulo 7, versikulo 16 ngadto sa 17. Kahibalo usab kini. Ang kahumot niini nga kahibalo magpahigawas sa atong mga kalag gikan sa kasaypanan. So imagine, kung doon na di ay kita'y kahibalo sa Ebanghelyo, kung doon na kita'y kahibalo sa pulong sa Diyos alang sa atong kaluwasan, kini nga kahibalo sama sa humot nga halad, o kini nga kahibalo magpahigawas sa atong mga kalag gikan sa kasaypanan, gikan sa kapildihan, gikan sa kalaglagan. Na ay prueba na Juan Kapitulo 8, versikulo 31 ngadto sa 32. Kahibalo usab kini nga maghatod ka nato ngadto sa walay katapusan kinabuhi. Mabasa ka na sa Juan 17, versikulo 3, ug atong matandi ang tubang nga kahulugan niini sa Filipos Kapitulo 3, versikulo 10, ug sa Colosas Kapitulo 1, versikulo 10. Ang pagkinabuhi nini nga kahibalo o pagpaambit nini ngadto sa uban, naghimo kanato nga pahumot ngadto sa Dios o niadtong mga tao nga atong nagiyahan diha sa pagpaambit sa atong pagtuo sa Ebanghelyo sa kaluwasan nga atong nahibalan, atong nakatunan, atong gikinabuhi. Apan niadtong dili nagatuo, niadtong nagasalikway sa Ebanghelyo o pulong sa Dios, kini nga kahumot alang sa ilang kamatayon.
Humot man ang ebanghelyo, nagdala man og humot ang ebanghelyo apan baho kini. Ang baho niini dili humot. Nagdala man og baho ang ebanghelyo apan humot lamang kini niadtong mga tuo ug baho kini niadtong nga destino alang sa kamatayon. Mao kana ang atong masabot sa ikaduhang Korinto kapitulo 2 bersikulo 16a sa atong scripture reading. Angay sa atong paghinumdom nga ang ebanghelyo nga atong nabatunan ug angay ipaambit sa uban maoy gahom ug kaalam sa Dios alang niadtong nagatuo, alang niadtong motuo. So imagine ang ebanghelyo nga atong nabatunan gahom di ay ug kaalam sa Dios kung kini atong tuuhan. Gahom kini nga magasangkap sa atong kalag nga dili masugamak sa kapandulan sa kasalanan. Ang kapandulan o kalukuhan, ang kining maong gahom o kaalam sa Dios alang niadtong motuo makahatag og kabulahanan. Giisip kini nila ingon nga kabulahanan alang sa ilang mga kalag. Apan sa mga dili nagatuo kapandulan o kalukuhan lang kini. Ato kining masabot sa unang Korinto kapitulo 1 bersikulo 23 ngadto sa 24. Ang pangutana mao, sa inyong bana-bana daghan ba karon ang nanagpanoo sa ebanghelyo o daghan ba kaha ang nagsalikway niini? Sa inyong bana-bana ang ebanghelyo ni Kristo daghan ba ang dawat niini sa kalibutan karon? Dinhilang sa makrohon, daghan ba ang dawat niini maong ebanghelyo o pulong sa Dios? Daghan ba? Jotera. Kung ang pinadayag kapitulo 20 bersikulo 8 ang atong basihan, daghan ang nagsalikway sa ebanghelyo, daghan ang nagsalikway sa pulong sa Dios. Gani ang ilang gidaghanon sama sa balas sa baybayon. Gani sila ang mga manglulutos kansang gidaghanon sama sa balas sa baybayon o kabaybayonan. So daghan o nagpasulabig yun di ay ang mga loko-loko niining kalibutan. Tungod kay mato ni Apostol Pablo, kalukuhan man ang ebanghelyo alang niadtong mga dili na nagpanoo. So kung kalukuhan, ang tao nga nagbaton sa kalukuhan, loko-loko. O kay daghan man sama sa balas sa kabaybayonan ang nagsalikway sa ebanghelyo, atong masabot sa laton nga daghan ang mga loko-loko niining kalibutan kaysa mga matarong nga nagatuo sa ebanghelyo o sa pulong sa Dios. Daghan sila. Busa ang pagpabilin sa pagtuo nga nagpatuo, gikinahanglan bisan pa man kung kini magsungasong og kalisdanan. Tungod kay ang kalisdanan dili makatubang, dili makalaping sa ato pang pinulungan sa walay katapusan nga kahimayaan. Ang kalisdanan, ang mga problema, ang mga kakulian, ang mga hagit sa kinabuhi nga naghatag kasakit sa atong galamhan, dili kini makalupig, dili kini makalaping, dili kini makatumbas sa kalipay nga atong sination didto sa langit tungod sa atong matinuohon nga pagdawat sa ebanghelyo o pulong sa Dios. Dunay prueba na ikaduhang Korinto kapitulo 4 bersikulo 17
Roma Kapitulo 8, versikulo 18 o versikulo 30. Kini nga mga teksto nagahubit sa kalisdanan niining at nga atong atubangon ingon nga magtotoo, ingon nga dili makatubang sa walay katapusan nga kahimayaan nga atong sination uban ni Kristo didto sa iyang gingharian sa langit. Ang ikatulo nga pagtuluan mao, ang kadaugan gimantala nga walay bayad. Nga kung sabton, ang kahibalo mahitungod sa Ebanghelyo, ang kahibalo mahitungod sa pulong sa Dios, gimantala nga walay bayad. Nga sa iyano nga pagkasulti, ang pagsanyaw sa Ebanghelyo, ang pagsanyaw sa pulong sa Dios, ang pagmantala sa kaluwasan ngadto sa mga tao, dili di ay binayran, dili di ay pabayran, wala di ay bayad ang kadaugan nga gimantala ni Apostol Pablo bisan pa kanato nga nagpakamaton sa kahibalo sa Dios. Ang mga apostoles sa atong Ginoong Jesucristo nagmantala, nagsanyaw, nagwali sa Ebanghelyo. Nagmantala, nagsanyaw, nagwali sa pulong sa Dios nga walay bayad. Walay bayad. Walay matawag kanila nga nadato sa pagsanyaw sa Ebanghelyo o nadato sa pagmantala sa pulong sa Dios. Gibuhat kay nila ang pagsanyaw, pinasikan gyud sa kamanduan sa atong Ginoong Hesukristo. O atong masabot nga ang pagsanyaw sa pulong sa Dios nga walay bayad na himo nga filosofiya sa kinabuhi sa tiunay nga mga magsusunod ni Kristo, sa tiunay nga mga apostoles, sa tiunay nga mga Kristohanon. Walay bayad ang pagsangyaw sa pulong sa Dios. O kini nahimong filosofiya sa ilang kinabuhi. Gitamda nila ang kamanduan sa Ginoo nga sa magawali sila sa Ebanghelyo, sa magawali sila sa pulong sa Dios, nga mao ang gingharian sa langit nga kung sabton mensahe sa kaluwasan. Kini walay bayad. Bisan gani ang ilang pagpangayo og mga masakiton, ang ilang pagbanhaw og patay, ang ilang paglimpyo niadtong mga sanlahon, ang ilang paghingilin sa mga demonyo o paghingilin og daotan espiritu nga ningtapot diha sa tao kadtong mga gipangyawaan, dili gani pabayran. Matod sa atong Ginoong Jesucristo, walay walay bayad. Walay bayad. Ayuha ang mga masakiton, banhawa ang mga patay, limpyuhi ang mga sanglahon, hingili ang mga demonyo, niadtong mga taong gipangyawaan. Walay bayad. Dili gani sila padalhon og balon nga kwarta. Dili gani sila padalhon og bag nga kung sabton sudlanan sa ilang balonon. Dili gani sila padalhon og extra nga semina. Manimaho dito sila nito, pero tungod kay humot man sila, aroma man sila, pahungan man sila sa Dios, wa gyud sila, dili gyud sila mabaho. Humot gyud sila kanunay niadtong magadawat sa Ebanghelyo, kapag baho sila niadtong nagsalikway. So dili sila pabalunon og extra nga silna. Dili gani sila pabalunon og extra nga sandalyas o chinilas sa ilang panaw sa pagsangyaw sa Ebanghelyo. Kini tungod kay ang Dios na ang magatagbo niini pinaagi niadtong nakabig sa pagtuo sa gisangyaw nga Ebanghelyo. Mateo Kapitulo 10, versikulo 7 ngadto sa 10. Supahi gini sa sagad natong makita sa mga magwawali niining atong panahon. Giingon ko nga sagad tungod kay dili man tanan nga magwawali sa atong panahon
mga magwawali sa atong panahon nga nagwali sa Ebanghelyo, nagwali sa pulong sa Dios nga nangayo og bayad. Doon na pa ko'y nakita nga nagwali nga way bayad. Gani, sa akong personal nga kasinatian, tungod kay usa ka higayon niya na nahimo man kong street evangelist, muwali man kong kalsada, muwali ko og kabukiran, ilabi na niya itong akong internship sa Cebu Bible Seminary pa ko, tungod kay kaming mga estudyante sa seminaryo i-assign og simbahan na aming assignment. Sa ako pagpaingon ngadto sa simbahan sa akong assignment, bukid tong akong assignment sa Naga. Gitawag to og barangay Naalad, Naga City sa Cebu. Saka ko dito sa Naalad, mangandam para sa sermon pagkaugma, nag-review sa wali. Kunya pagkahuman sa Domingo, wali, mulugsong na ko balik sa siyudad. Iniglugsong na ko kay na may tabo-tabo. Makaagi na kong tabo-tabo. Kunya naamang ko'y radyo puno nga na ay microphone. Kung nahitabo pa karon nga na ay gagmay lang ang gadget, usipa kayo, nindot na to. Adto ko dito sa Balibulan, skilid sa Baliburan, pagbarong. Una na ko buhaton, magpatukan ko o gospel songs, gospel music. Inigtukar-tukar na dito, anam nagtapok-tapok ang mga tao, ako ng pagnon ng radyo puno, o magasugod na ko pagwali. Wa ko mga yung bayad, niyatong akong giwalihan. Wala ko'y sibot o sobre nga gipasuroy sa akong kauban kay duha-duha mami sa among internship nga na-assign ko sa kasimbahan, duha gyud ka intern. Magpuli-puli mi og wali. Pero ako ra gyud naa muwali sa kalsada. Akong kauban mahadlok pa muwali sa kalsada. So, wali ko dito, pero wa gyud ko magpasuroy og sibot. Wa ko magpasuroy og sobre nga ilang bayran ang atong pagwali. Apan sagad sa atong makita karon magpabayad na. Pananglit na lang. Dito sa Cebu, na ay magwali sa Plaza Independencia o sa Carbon Market. Samtang nagwali sila sa kuno Ebanghelyo o pulong sa Dios, ang iyang kauban nagsuroy og sibot o nagsuroy og sobre, pasudlan og kwarta para puno ginabang sa kausa sa pagwali sa pulong sa Diyos. Naapagyugoy na kitaan nga mga magwali nga mosakay og bus nga magwali ngadto sa mga pasahero samtang dagadagan ang bus. Personal na ko niya kasinatian kami ni mama, di kami og Cebu, ning dunggo mi sa bato, ning sakay di og bus, di hay magwawali sa bus, nagwali siya. Sa hapit na mi moabot sa Masin, suroy na siya sa iyang sobre, pangayo ginabang, wa may hatag, piling sukuan niya. Kami to sa mama, di kami Cebu ni Anto. Nakapag higayon, nga na ay magwali sa barko. Ilabi na niadtong panahon nga wala pa ang Philippine Ports of Authority o PPA nga nagkontrolar sa pantalan o pier. Kining mga magwawaliha manaka sa barko magwali dito pero sa gihapon magsuroy og sibot o maghatag og sobre pasudlan og kwarta agi kuno og hinabang sa kausa sa pagsangyaw sa Ebanghelyo o pulong sa Dios. Pero ang kamanduan sa Dios tataw sa Mateo Kapitulo 10 versikulo 7 ngadto sa 10 nga ang magwawali ni Kristo, ang magwawali sa tiunay nga Ebanghelyo o pulong sa Dios dili padawaton og bayad, dili gani pabalonon og kwarta, dili gani pabadalhon og ekstra nga sinina, ekstra nga sinilas.
Tungod kay Dios na ang mutagbo sa ilang panginahanglan. O ang mutagbo niini kadtong mga nakabig sa ebanghelyo nga giwali ngadto kanila. Sila nay mupakaon, sila nay mumuhi sa mga magwawali nga nindalak sa ilang lugar, naghatod sa pulong sa kaluwasan ngadto kanila. Sila na kay sila may tagadinto, sila may dunay baon o kahapukot nga mga pakaon sa magwawali. Dili kwarta ang ibayad, kung dili serbisyo usab pag-abi-abi sa mga magwawali ni Kristo. Dinhi gihatagan kita sa pagtulunan nga ang serbisyo nga pabayran sama sa akong naasoy dili tapos sa atong pagtagad. Sagad sa mga kasimbahanan karon, bisan gani ang UCCP, di ko mahadlok mulito ini. Niya man tayo YouTube ni publish man nga atong wali, di ko mahadlok nga mo luwat niini nga pamulong bisag ikiha pa ko nila tungod kay tinuod bisan ang UCCP nga mga kasimbahanan karon naanay taripa sa serbisyo nga ilang himuon ngadto sa mga membro. Di ba? Naanay taripa ang bunyag, naanay taripa ang kasal. Ang pastor nga mo kasal karon naanay taripa nga imo bayran. Ang pastor nga mo bunyag naanay taripa nga bayran. Naanay bayad ang serbisyo nga ilang himuon ngadto sa mga membro. Sa uban nga mga relihiyon, naasay bayad ang bunyag, naay bayad ang kasal, naay bayad ang patay. Bisan gani ang paghinumdom sa patay. Panahon sa kalangkaran. Pamisa. Babayra na. Naanay bayad kung magpahalad ka, magpadidicate ka sa imong balay o sa imong building. Nga salakton pagkasulti, ang serbisyo sa pagpaambit sa pulong sa Dios ngadto sa uban, binayra na. Sukwahi sa kamanduan nga dili kini pabayran. Nahinumdum ko niya itong bugoy-bugoy pa ko nga nangluhod ko o bunyag sa anak sa kauban namo sa opisina nga barkada sab kayo namo si Marcelino ba ma? Bunyag sa iyang anak nangluhod may mga kauban sa opisina 32 may kabuok kung wala ko masayo 32 may kabuok. O dunay taripa sa mga sponsor. Nga kaming mga sponsor mo, hatag usa ka gatos kada usa sa among sponsoran sa bunyag. Na imagine na, $32 may kabuo. 32 times 100. 3,200. Okay, 32 may kabuo. Plus 2,000 pesos ang taripa sa ginikanan sa iyang pagbabunyag sa iyang anak. Suma total, 5,200 ang mabayran, ang gibayran namo niadtong bunyaga nga akong ilunhan. So wahi kini si kamanduan sa Ginoo nga dili magbabayad. Mateo 10:8. Matod ni Kristo, freely you receive, freely you must give. Nadawat nimo ang ebanghelyo, nadawat nimo ang pulong sa Dios nga walay bayad. Busa imo kining isangyaw, imo kining ihatag nga wala usay bayad. Ingon niya na ang pananaw sa kalibutan karon nga bisan ang relihiyoso nga kahimtang gisudla na sa panalapit. O kung inyong i-google ang mga gitawag o evil preachers in the world, inyong makita diha sa Google nga kasagaran nila mga pastor nga nagpasiugda o healing kanang gitawag o prosperity, health and wealth gospel. Prosperity gospel. Maunay sila nga dato na ilang mga babae nga mga pastora nga nagtinir na og eroplano. Ang ilang mga pastor nagtinir na og private jet. Dunay mga vela
nga may mga airport pa personal, private airport sila. May mga balay sila nga dunay kaugalingong airport. Tungod kay doon na sila kaugalingong aeroplano. Mga magwawali lang ni. Ingnon ako pagkasulti lang. Tungod kay tataw sa Biblia nga ang mga magwawali sa Dios dili angay magdato. Kung walay angay madato. Tungod kay ang kamanduan kanila mauman nga tandon sila sa ilang pagkinabuhi pinaagi sa pagtagad ni adtong mga nagadawat sa mensahe sa Dios diha sa pagtuo. Dili na sila kinahanglan nga magguna managat patingali, pero kung atong tanawon kung na may higayon managat na mga pastor, mamasod ko lamang ang pastor. Ilabi na kung ang iglesia gamay kung ang mga membro niini wala sa kaarangan paghatag o matawag o hamugaway jutay nga kahintang sa pastor. So wala gyud bayan. Ang kahibalo mahitungod sa pulong sa Dios. Ang kahibalo mahitungod sa Dios nga gihambin sa ebanghelyo, gihambin sa Biblia, dili angay pabayaran. Libre kini. Libre kini. So, agi o pagtapos ingnon ko, ang atong teksto mao'y pagdasig sa mga magtotoo sa pagsangyaw sa pulong sa Dios. Ang ebanghelyo sa kaluwasan. Isangyaw kini diha sa atong pagkinabuhi sa pulong sa Dios na atong nakatunan. Gani ang pagkinabuhi sa kabubuton sa Dios mao'y labing epektibo nga wali. Ang imong pagkinabuhi diha sa kabuutan. Ang imong pagkinabuhi diha sa pagkamatarong. Ang imong pagkinabuhi diha sa pagkabalaan. Nakita sa mata sa mga tao nga nagtan-aw kanimo. Nakita sa mga mata sa imong silingan. O kung nakita nila ang imong kaligdong, ang imong katarong, ang imong kabalaan, kini mismo wali na alang sa ilang kalag. Ngano nga wali na tungod kay kining imong mga hiyas na batunan, imo man nakatunan gikan sa pulong sa Dios. Kahibalo man nga imong gikinabuhi, kahibalo man nga nahimong aroma, nahimong pahumot ngadto sa magadawat sa imong giwali. So isangyaw kay ang pagkinabuhi sa kabuton sa Dios epektibo nga pagsangyaw. Apan dili hinuon kini nagpasabot nga dili na lang ta motingog sa pagpaambit sa atong kaluwasan ngadto sa uban. Labi na kung dunay manulong nato nga mudalit sa ilahang mini nga pagtulunan. Kinahanglan mo tingog yun ta sila'y atong walihan. Muraman ko o guba nga plaka, pero nahinundon ko sa mga street evangelist o kana mga manakagbalay nga mga magsangyaw kuno sa pulong sa Ginoo. Kuno, pulong sa Ginoo. Saksi. Dito sa Cebu, bibisitahan ko sa mga saksi. Kunya, akong ipasod, akong ipadayon, ipalingkod. Sa tanto na mong istorya, manguli na sila. Ito, ayaw sa. Wala ko mahuman. Kabo, pamahayag mo sa inyo. Kung ako, di mo wala sa ako pamahayag. Ngano, tungod kay, kung ila kong giedukar sa ilang minik kapag tulunan, may igo akong rason o gani dako ang akong responsibilidad o obligasyon ngadto sa Dios nga akong ipaambit ang kamaturan. Kung sila nagagunit o kahiwian o ako nagagunit o kamaturan, kung sila nagbaton o hiwi nga pagtulunan o ako nagbaton sa Dios no mataro nga pagtulunan, dahil may obligasyon o responsibilidad ako at tumangan sa akong Dios at tumangan sa akong Ginoong Kristo sa pagkurehir sa ilang minit nga pagtulunan.
Mao man gani nga maghinamot lang ko nga kung doon na may masakitan sa akong wali, wala ko intensyon sa magpasakit sa nagpakabati niini. Ang intensyon ko lang nga mapatagan o lamdag ang kaisipan kung kining maong kaisipan na nagpuyo sa kangit-ngit diha sa manmini nga mga pagtulunan, mini nga mga doktrina, mini nga mga pulong nga ilang dadawat gikan sa ilang minit nga mauwawali, minit nga mga pastor, minit nga mga magtutulo. Intensyon nako mao nga kung magwali man ta, magpaambit man ta sa pulong sa Dios, magatudlo man ta sa pulong sa Dios, itudlo ang lunsay nga pulong sa Dios ug dili ang pulong nga tinumo lamang sa tao. Biblia o Biblia lamang ang basihan. Sola Escritura, Bible alone. Tungod kay ang Biblia, ang pulong sa Dios, ang ebanghelyo sa kaluwasan na sunod man, na patik man, ingon nga balaang kasulatan, ingon nga Biblia. Unta, ang sukaranan sa atong pagtuo pag kinabuhi, the principle of faith and practice must be the Bible alone. Dili na ta mo insert pa og mga pagtulunan nga wala gani hisguti sa Biblia, wala gani itudlo sa Biblia. Dili ko malimot sa akong classmate, fellow alumni nga nagpadana ko og kinini ang post din iyang gi-post nga sa dili pa ta mamatay mangayo dunay upat kabutan nga atong pangayoon sa pare. Ako siyang gibaslan, awa na siya mutingog hangtod karon. Nga kung sabton, dili gyud pwede nga akong palabyon ang minik nga pagtulunan nga iyang gi-share sa ako. Kinahanglan i-share nako ang kamaturan. O kung kamaturan na gani ang mubangga sa mini, ang mga mini sakitan. Either magpakahilom na may pagdumot nimo o kahit mangitag higayon na magkamalos nimo. Apan naaman tayo Dios nga maoy mo balos usab magpanimalos kung kita daog-daogon. Kay ang atong kahibalo sa Dios usaman ka pahumot kini nga naghatag kanato sa kagahom sa pagpatinaw, pagpatunhay sa kabubuton sa Dios sa atong kinabuhi. So, atong tamdan ang pulong sa Dios gani ato kining ipatambit sa uban, may mutuo man kadato o wala. Dili kini nato igsapayan kung kita dili tuuhan. Apan mas bayo ang pagsapayan niini kung kita tuuhan. Apan dili kinahanglan nga mag-uyakot pa kita kung may mutuo man o wala sa atong giwali. Dili kini nato igsapayan. Kini tungod kay sama kita sa pahumot nga duhay baho. Sama kita sa pahumot nga duhay baho. Pahumot kita alang sa kinabuhi ni adtong mutuo o pahumot gihapon kita alang sa kamatayon ni adtong dili mutuo. Busa tuuhan man ta o dili sa gihapon ato ang kadaugan diha kan Kristo nga atong Ginoo tungod kay naangkon man nato ang pahumot sa kaluwasan, ang pahumot sa kinabuhi. Hinaot nga ang Dios nagapanalangin siya pulong na atong Ginoo.